Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonay B. Ang mopaambit na usab kaninyo sa minungdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Salmo kapitulo 107 bersikulo 17 nga nagkanayon. Ang mga buang tungod sa ilang paglapas ug tungod sa ilang mga kadautan gisakit. Ang mga dautan nga mga tao giisip nga mga buang tungod kay sila mga malapason. Ang gitumbok dinhi mao ang mga Hudiyo nga dautan kayo og hilabihan ka mga malapason sa mga sugo sa Dios ug paghimo nini nga pag-ila sa pagkabinihag sa Babilonia. Apan ang sinultihan gihimo sa kinatibuk-an tungod kay kini adunay parehas nga katugbang nga paghubad sa pamatasan sa tanan nga mga dautan nga mga tawo sa tibok bahin sa kalibutan. Wala na ilabaw pang binuang kaysa usa ka buhat sa pagkadautan. Walay kaalam nga nabatunan sa pagtuman sa Dios. Salamat og maayong adlaw.